Maayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad Didi ug uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis kini inyong amigong higala Father Mark Julius Casaba sa Monte. Maghatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Huwebes sulod sa ikaupat nga semana sa Kwaresma. Mga igsoon, ang ebanghelyo na atong pagabasahon og pamalandungan karon atong pagagutloon sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jacob mao ang amahan ni Jose, ang bana ni Maria nga mao'y inahan ni Jesus, paginganlag Mesiyas. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayura ni Jose, apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose ang iyang pamanhunon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakulawan niya si Maria at tumangan sa mga tao. Busa, naglaraw siya sa pakipagbulag kaniya sa hilom. Samtang naguna-una siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo, pinaagi sa damgo og miingon. Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo, manganak siya lalaki o nganli siya Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Busa, pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Maayong adlaw mga igsoon ko ni Kristo. Ako ang pagtimbaya sa tanang mga avid listener kanato karon sa tanan nilang mga lugar asa man sila karon na nahimutang labi na sa ato ang mga igsuon nga naa karon nag-andam para sa pagpadulong ngadto silang trabahoan. Ato ang mga estudyante, ato ang mga teachers, ato ang mga empleyado sa mga tagsa-tagsa ka mga establishment, ato ang mga nagtrabaho diha sa ospital, diha sa mga hardware, labi na diya sa Eucharist Hardware sa may Clarin, o sa ato ang mga higala usab sa mga igsuon nato karon nga naminaw, nagbiyahe nga sa kadalanan, amping kamo o ayaw kamo og lakaw-lakaw sa mga walay importante o walay pulos nga mga lakaw. Kung mahimo, kung pwede, manghits na lang kasi mong mga kauban aron makasave ka og gasolina labi na nga nagtag-as na kayo ang presyo sa ato ang mga diesel o sa mga laing pag mga produkto sa gasolina. Mga igsoon, tugutin niya ako paghatag sa ko ang greetings o pag-congratulate sa as they celebrate the feast day of Solemnity of Saint Joseph, the spouse of the Blessed Virgin Mary. Diha na sa Sinakaban, Misamis Occidental. Nagpanguluhan sa ilahang kura paroko na si Reverend Father Juno B. Roma. Or Happy Fiesta, Sinakaban, Viva San Jose. Karon usab, gisaulog pod nato ang mga kapistahan sa mga kapilya no. Diri sa Immaculada Concepcion diya sa may Manabay. Unya alas 9 magkita-kits ta diya. Magsaulog kita sa kapistahan ninyo. O sa tanang mga devotees ni San Jose, makatunta kita sa iyang kinaiya o atuwa siyang himuon nga buhing ehemplo sa atong kinabuhi. Ang usa ka amahan nga responsable, usa ka amahan nga moatubang sa iyahang misyon na gihatag sa Ginoo kaniya, na bisan pa man ang dili niya klaro ang gitawag nitong blueprint ka plano sa Ginoo, pero siya ning oo mihatag sa iyang fiat or yes tungod kay nagtuo man siya nga ang plano sa Ginoo kanunay ug angay digayod nga ma-fulfill bisan pa man ang kinabuhi nato mabutang sa walay kasiguruhan. Ug mao kini ang unod sa atong ebanghelyo karon mga igsuon. Si Jose usa ka modelo nga amahan. Usa ka amahan nga nagpahinumdom kinato that he is willing to take the risk no matter what. Usa ka amahan nga adunay baruganan. Usa ka lalaki nga dili siya mo biya sa iyang responsibilidad bisan pa man og walay kasiguruhan kung unsa ang padulngan niya sa unahan.
which is maupod ni ang nindot ka painumdum sa tanang mga kalakihan karon. Daghan biyang mga amahan maayo ra sa sugod. Maayo ra kung uyab pa, daghan kayo og mga pa-surprise sa ilang mga uyab. Daghan kayo og kanang mga matawag na tong pakilig-kilig moments. Kana bitawng apay mga gitawag nato nga mga unpredictable moves. Kay uyab pa man. Pero sa dihang naburos na, sa dihang nagkaanak na, o sa dihang nanay ang iya dili na sila uyab, na sila dakong responsibilidad, nawala naman untong date, nawala naman untong nahimong pakilig-kilig, nawala naman tong mga surprises. What is my point, brothers and sisters in Christ? Let us imitate the character and attitude of San Jose. Na diha kaniya ang consistency, na diha ang kaniyang pagka-responsable. Kana bitawng ang iyahang pagdawat sa responsibilidad, wala lang niya gidawat tungod kay naa siya sa comfort or convenient, kundi iyahang gidawat ang responsibilidad tungod kay nagtuo siya nga kani nga responsibilidad og trabaho, kani nga misyon, dili kini gihatag kaniya tungod kay siya kanang naay igong katakos o kanang siya kay dato, kay siya kay naa siya kanang kapasidad. No. Kung lantaw na to, an ordinary carpenter nga nagsalig sa kita kung naay magpatrabaho niya. Mabi na ko nakita sa mga karpentero sukad kaniya tuhantod karon, they will simply rely kung unsa ang mga ipabuhat nila sa ilang mga customer. Sa to pa, dili diha makita bitaw nato nga dili inanak ay stable ang iyang pangita. Then karon dungagan pag gyud siya og responsibilidad na mahimo siyang amahan sa usa ka anak sa Dios. Kung ikaw daw be, wala ka stable nga trabaho, dayon dili pa jud inana ka klaro ang imuhang income, ang resources kada adlaw, makatugot ka nga dungagan ang imong responsibilidad, makatugot ka nga ang kanimong mahimo nimong pakanunon or palamunin dungagan pag yun, which is wala gani kasiguruhan ang imuhang adlaw-adlaw nga pagpangita. Siguro dako pining challenge sa ato ang mga tanan, no, ang mga lalaki karon nga maimong amahan. Kay uban bitaw, bisan pa bitaw og kanang nana sila trabaho, bisan bitaw og klaro na nila ang ilahang income monthly, dili man siguro na nakadako pero kada bitaw stable na ilang pangita. Ang uban bitaw dili magyapon andam nga mangako or moako or modawat sa responsibilidad isip amahan. Ang uban igo lang nila ipaangkan ang ilahang mga napababurusan ug dili nila pangasawon. Kay ngano man kay moingon dayog dili pa andam, dili pa handa. Nangigsuon subo kayo nga realidad karon nga daghang mga lalaki nga dili kaya nila ibilin or i-let go ang ilahang pagka-single life. Para nila, lami ra gyud tong single kay naay gawas nun na kinabuhi, lami ra gyud tong single kay na daw they can go wherever they want to go. Lami ra gyud tong single kay kanang wala sila dakong responsibilidad. Pero ngano man kung naamoy sayop nga mabuhat, mapaburusan nimo imong uyab, ngano dili man dayon panagutan, ngano dili man nimo pakaslan, o ngano dili man nimo akuhon ang maong responsibilidad. Mao ni ang kasagaran usab pod sa mga dako kayong mga kapalpakan na gibuhat sa mga pipila ka mga lalaki nga igo ra sa palami, igo ra paburusan ang ilang mga uyab, pero kung maburus na, dili na kabalo mo take over sa responsibility. May untag ka nang musustinto. Dili pagid mo sustinto. Kanang limot-limutan pagid ang ilang monthly support sa ilang mga anak. Ano ako maning naingon sa inyo mga igsuon? Tungod kay daghan kayong mga nangayo og kanang mga counseling ng mga inahan, daghan kayo og mga pipila ka mga kaila nato nga kana bitang igo ra sila gipaburusan, dayon wala sila gipanagutan sa ilahang mga nauyab. Bintahan na lang ang uban, gipakasdan, kay napugos, kay nahadlok sa ginikanan sa babae. Pero after how many years, gibiyaan na pod. Kay dili na gidaw tinuod pa nila nga love, dili pa nila
inana alawon mga ng pagigugma. Ano man nga taman na magyud sa pure pleasure ang ipangita sa mga kalakihan nga pipila. Mao na mga igsuon sa mga lalaki nga naa karon na naminaw kung kamo mubuhat og kanang mga unsa man ang mga buhat nga dili pa ta ngay buhaton mo resulta inyong mga buhat hatagi intaw amahan ang bata. Please tagay og amahan ang bata. Mo ni ang dakong challenge kanatong tanan no nga kung mubuhat ka sa maong buhat na dili outside the context of marriage, that is what we call immoral. Dayon mubunga ang maong buhat kay ang grasya sa Ginoo. Joker ba po niyang Ginoo? Imbis wala kay plano nga magkaanak pero kay buhat man kaani, kasaran nimong buhaton magbunga na mao na nga ayo yung kumpiyansa. Mao na nga ang hangyo nako tagaig amahan ang anak ang bata tagaig og kanang father figure nga mooy iyang kadangpan nga mooy mo guide kaniya sa iyang pagdako na naa siya makita ang amahan nga panahon nga sa iyang graduation, sa mga special event, first communion, sa ilahang mga activities sa eskwelahan, mga unsa ba nga PTA meeting nga naay amahan nga andam nga mo tambong o kung naaman ganay siya mga makita nga kaaway sa eskwelahan ipatawag sa principal kung naaman ganay mga bully niya nay amahan nga mo protektar kaniya mga sa panahon man gani nga naa siya kailangan sa mga panahon man gani nga naa siya pangayuon nay amahan nga mo provide kaniya sa mga panahon man gani nga mabati niya ang kahadlok sa mga gabi nga naay kusog nga ulan dalugdog o ganang mga dili niya masabtan ang dagan siyang kinabuhi nga siya amahan nga kadaganan nga maoy mumaymay ug maoy muhupay siyang kahadlok ug kaguol. Hinana kay importante ang rule and functions sa usa ka amahan mga igsuon. Hinaot pa unta like San Jose. Wala lang siya nagpakahimong ama-ama ni Jesus kundi siya mo'y nag-guide ni Jesus sa iyang pagdako. Ang father or ang masculine figure ni Jose mao ang nasunod ni Jesus ug mao kini ang naggiya kaniya kung unsaon siya nga mahimong gentleman ngadto sa mga kabayin-an tungod kay nakita niya nga iyang amahan inana mapud ka responsable ug ka gentleman ngadto sa iyang inahan nga si Birhen Maria. Ang isuon ako ni siyang gitagaan pagtagad nga pamalandong tungod kay daghang mga lalaki karon nga igo ra sa pachuy-chuy, igo ra sa pa-cute-cute. Pero in terms of responsibility, in terms of kanang paghatag na sa ilahang full nga suporta nga daw silang mga anak, di na kabalo muhatag. Yes, okay ka nga daghag ma-attract nimo kay gwapo ka. Okay ka kay daghang mo-attract nimo kay maayo kag postura. Okay ka kung daghag mga mag-fling-fling nimo kay itsuraan ka. Pero ayaw abusuha ang imuhang itsura, imong postura, imong pagkalalaki para i-take advantage po nimo ang kainaan sa mga kabayin-an. Ang pagkahimong amahan ni San Jose ngadto kang Jesus nagpahinumdum kanato nga bisan pa man og si San Jose na siya mga personal o kagulingon niyang plano mas gitugutan niya nga makitabo ang plano sa langit ng amahan ngadto kaniya. Kini siguro akong ikaduhang punto mga igsuon. Kitang tanan, aduna tay mga personal nga plano ug tumuong tingwa sa kinabuhi. Pero at the end of the day, mamalandong kita o ato ang aninawon mag-discern kita na kining ato ang personal nga plano ay subay ba kini or in align ba kini, in accordance ba kini, in coherence ba kini sa plano po sa Dios. Kay bisan pa og ato ang mga personal nga plano ma-fulfill nato ato ang ma-satisfy pero in that sa ibuturan sa tong kasing-kasing makaingon biatag dili ginato ma-feel ang real sense of contentment kay ngano man kay igo ra man nato gi-fulfill ang atong kagulingong plano wala man ta nagpalandong sa plano sa Dios. Ang punto na kumahigsuon nga bisan pa man nga dili subay ang ato ang mga personal nga plano ug tinguha pero at the end of the day mas mopatigbabaw gyapon nga i-fulfill nato kung unsa ang plano sa Dios dinhi kanato. Before ta gipahimugso aning kalibutana ang Ginoo aduna nay plano ug misyon na angay natong pagasubayon. Hidaw punta
nga bisan pa man sa atong mga personal na tumong og plano, mas ipatigbabaw gyapon og mas i-fulfill gyapon nato kung unsa ang plano sa Ginoo para kanato. Salamat ni San Jose. Ang iyang plano, naa siya'y kaugalingon niyang anak, naa siya'y pamilya, pero wala niya gipangandoy nga mahimong amahan sa usa ka Dios. Pero kung saya nahitabo, despite of that, dili masiguro mo niya iyahang kagustuhan, pero kay nagtuo man siya na kining tanan mo'y plano sa Ginoo kaniya, gitugutan niya nga gamiton siya sa Ginoo. Kana siguro ang indot nga pamalandungan nato mga igsoon. Nga at the end of the day ba, let us be open enough nga to ang pagkatao o pagkakita gamiton ta sa Ginoo para sa iyang mga tumong og plano para sa kaluwasan sa uban. Kada bitong let us let God use us so that other people will be saved. Inana kadalaygon ang usa ka misyon o trabaho ni San Jose. Tungod sa iyang pag-yes, tungod sa iyang pag-oo, daghang tao ang naluwas. Kaya kung wala siya ming yes, unsa kay dangata ni Maria nga naburos siya nga walay amahan. Sa katapusan o ikatulong punto mga igsoon, gusto lang ako nga ipaklaro nga si San Jose sa iyahang pagsanong sa sugo sa anghel nga pinadala, makaingon yun ta nga maayong tao si San Jose. Naa kanya ang obedient, na kinaiya, naa niya ang pagka-submissive, o labaw sa tanan, naa kaniya ang kabalo nga maminaw. Ang tao manggod nga kabalo maminaw, diha dahil mosulod ang iyang pagka-masinugtanon. Ang tao manggod na masinugtanon, na manggod di ang pagka-mapabsanon. Kung ang tao manggod nga mapabsanon, napo diha nga nagpakita na ikaw mahadlokon sa Dios. Ano ako maning gi-emphasize mga igsoon? Importante gyud ay nga sa ato ang kinabuhi, dili lang ang ato ang kaugalingon ang perminti natong paminawon. Kabalo pud ta sa pagpaminaw kung unsa pud ang plano sa Ginoo kanato. Because most of the time, people nowadays will only do good things if they see these good things na sila'y makuha o na sila'y benepisyo nga makuha din. Ulan taw ta. Sa pag-yes ka ni San Jose, yes siya tungod kay nakita niya nga naa siya'y makuha ani, na siya'y benefits makuha ani. Wala niya. Sa iyang pag-yes ani, yes siya. No matter what, because nagtuo siya nga mo ni dapat o nararapat. Sa to ba, yes si San Jose, kinagtuo siya nga mao niyang tama. Bisan pa og dili kini mooy kanang iyang tama nga sa og dili siya na mintugma sa iyang plano. So kabalo siya nga mooy tama. Nani siguro ato ang pamalandungan mga igsoon. Bisan pa day og kanang dili siya dili ta maka full benefit sa ato ang mga maayong binuhatan, dili siguro ta makaingon nga kita mo'y makabenepisyo direct na recipient sa mga benepisyo, pero nagtuo ta nga mao ni tama, buhaton na to gyapon ng tama bisan pa og dili kita mo'y nakabenepisyo niini. Dili binalalim mga igsoon. Kay we only do good things kung kita mo'y beneficiary, kung kita mo'y recipient of sa resulta niini. Pero si San Jose, ibuhat niya ang nindot nga desisyon sa iyang kinabuhi, bisan pa ang direct recipient of benefits ang laing tao. Dalaygon kay ni nga buhat mga igsuon. Ug mao kini ang dapat nato nga matun-an aning kalibutana. Nga sa ato ang mga buhat, sa ato ang mga pag-anto, sa ato mga sakripisyo, dili man siguro kita mo ay naka diretso o kanang naka enjoy sa mga benepisyo, pero tungod kay ning sanong kita sa unsay tama o dapat, daghang tao ang nalipay o daghang tao ang nakabenepisyo. Siguro sa ako ang pagpari, sa akong pag-chaplain sa ospital, mahingon ko nga dili naman ay tama. Kaya nga naman, na may mga panahon na gabiin ako moadto, which is nagsabot namin ni Archbishop na dapat dili unta siya dapat nga kanang moadto na og gabiing dako.
pero mayon ko nga may demand ug maumay ka ng pangailangan sa maong oras. Pakaingon bitaw ko nga bisan pa og kanang dili ako ang direct na nakabenepisyo, pero ang ubang tao kay nalipay man, na dili lang sila nalipay, nakaluwas pa yun ta og kalag, nakaluwas pa yun ta og kanang igsuon nga nasa bingit ng kamatayan. Makaingon ko nga dako na kay ni siya nga consolation natong tanan na nagbuhat ta og matarong bisan pa man og usahay dili siya subay sa tuang personal nga gusto ug kabubuton. Ano bitong we learn to deprive our own will and happiness just to satisfy kung unsa ang mas daylaygon o unsa ang mas makapahimuot sa Ginoo. Ina na siguro mga igsoon. So, tugutin niya ako sa paghatag sa kuang greetings o pagtimbaya sa tuong mga kaigsuonan diya sa San Mateo Rizal. Daghang salamat sa inyong makanunayon nga pagmahal o pagsuporta. Tagipanguluhan sa tuang igsuon o ato ang nanay diya si Ate Laila Del Mundo. Daghang salamat usab ni Tita Barrera and family. Labi na sa Ate Josie o ni Kuya Jojo o sa iyahang mga igsuon na makanunayon na nagampo o naghatag silang suporta. Nanay, Tita Barrera, at Ate Josie, and Kuya Jojo, daghang salamat sa inyong pagmahal ug pagsuporta. And sa Baduan Kahandig family, salamat usab diya sa Cainta Rizal. O sa tanan natong mga igsuon diya ang naminaw sa nagkadaiyang mga lugar sa Dupin, o sa tanang mga nagsaulog usab sa ilahang Presbyteral Ordination Anniversary, belated first year Priestly Ordination Anniversary, Father Jeffrey Oracion, o sa tanang mga igsuon nato nga nagsaulog silang birthday karong bulana, joyful and blessed Natal Day. O sa tanang mga naminaw, mga igsuon, di nila kukutob, ayaw ka mong kalimot na ang pulong sa Diyos, ang agayod nga pamation, pamalandungan o paningkamutan nga mapuyan. Wala ng tao nga naningkamot, nagpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanong daplin sa sapa, kansan ang dahon dili gayud malaya. O panahon sa tingbunga, buhatag siya maayong mga bunga. Hinaot pa unta na kining tanan natong nadungog o gipamalandungan, makatabang kanato sa pagkinabuhi nga balaan. Na mao'y magdala kanato sa atong gitinguha og padulngan, ang gingharian sa langit nagipangandoy sa matag binunyagan. Igsuon, ugma na usab, uban sa pangama sa itong mahal nga birhen na si Santa Maria, natong gitawag dinhi sa misamisnon nga birhen sa kuta. Ang Diyos unta magapanalangin kanato sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat o God bless kanatong tanan. Viva San Jose!